Konseho sa Dakbayan sa Sugbo. Iauhag kadto sa Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau. Napabaliko ng operasyon sa Binaliw Landfill. Mga igsoon, detalye sa report sa Aeronato kini pinagi sa pagpamati ni Katropang Philip Siruano. Live report. Ang Cebu City Council na nawagan sa subling pag-abli sa Binaliw Landfill isip labing maayong nga solusyon pagsulbad sa nagkagrabing problema sa basura. Human gipahunong ilang operasyon sa niaging buwan gumikan sa pagkalumpag sa basura nga nipatay sa 36 ka mga kinabuhi og niangol sa laing 17 pa ka mga trabahante. Nitumaw ang panawagan human ang City Council ni approve atol sa regular session aron formal nga mangayo og tabang gikan sa Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau Region 7 aron irekomendar ang mga remedial measures ug pag-ila sa alternatibong disposal site nanod sa temporaryong pagsira sa Binaliw Material Recovery Facility. Ang DENR-EMB sa sayo pa ni pagawas og cease and desist order nga temporaryong nagbugong sa Prime Integrated Waste Solutions Incorporated kan PWS sa pag-operate sa MRF sa Barangay Binaliw. Ang pasilidad gisirahan na wala na malabayi og basura sa kaniadtong Enero 8 human sa pagdahili sa basura. Si Konsehal Dave Tumulak mao induso ngadto sa konseho sa pag-apilar sa DENR-EMB 7 sa pagrekomendar og remedial actions ug pag-ila sa alternatibong angay nga disposal site ug pag-auhag sa mga regulators nga paspasan ang pagtuman sa PWS sa rehabilitation ug mitigation commitments aron matangtang ang cease and desist order ug makabalik na ang operasyon. Ang konseho nagkihiusa sa pagsagop sa mosyon ni Tumulak. Si Konsehal Philip Zafra kinsa maoy presiding officer kinsa di suporta sa maong lakang ni hinumdum nga atol sa paghiginabi sa telepono nga dunay kang Mayor ni Sara Archibal. Gisultian siya sa mayor nga ang Prime Integrated Waste Solutions ni pasalig nga igahin dayon nila ang 3 ka hektarya nga bahin sa propiedad ni ini alang sa pagdawat sa pagdumala sa mga basura nga nakolekta sa syudad. Gipasabot ni Zafra nga ang Prime Waste Solutions nagdinguha nga ipadayon ang operasyon sa Marso kung matuman ang mga kondisyon nga gustong ipabuhat sa DENR-EMB 7. Gipariyag sa mga opisyal sa syudad nga ang padayon sa operasyon sa Binaliw Landfill ubos sa gipalig-on nga kaluwasan ug mga panalipod sa kinaiyahan. Nagpabilin nga labing praktikal nga kapilian aron matubag ang nagkagrabe nga krisis sa basura sa syudad ug kadait nga mga local government units. Para sa itong mga tropa nga mga kalalakinan kinsa na problema na sa lalawas ng kalipay karon mga tropa di na kana ang ikabadaka kumikan kay ang Turbo Dietary Food Supplement for Men mapalit na kini sa inyong mga suking butika. Kay sa Turbo wagas ang lakas alang sa naghiusay Pilipino para sa Pilipinas. Kini niya certified turbo user katropang Philip Siruano, XFM News. XFM Report.